Pag-ampo sa tibuok gabii. Hunyo 8. Ug nahitabo niadtong mga adlaw nga siya miadto sa bukid sa pag-ampo. Ug didto nag-ampo siya sa Dios sa tibuok gabii. Lucas kapitulo 6 bersikulo 12. Ang halangdon sa langit samtang nagbuhat sa iyang yutan-on nga pangalagad, nag-ampo pag-ayo ngadto sa iyang amahan. Kanunay siya nga gaduko sa pag-ampo sa tibuok gabii. Ang bukid sa mga olibo mao ang paborito nga dapit nga adtuan sa anak sa Dios alang sa iyang mga debosyon. Sa kanunay, human ang panon sa katawhan mibiya kaniya alang sa pagpahulay sa kagabhion, siya wala mo pahulay, bisan tuod gikapuyan sa mga paghago sa adlaw. Samtang ang syudad nahilom sa kahilom, ug ang mga tinun-an namalik sa ilang mga puloy-anan, aron sa pagbaton og kahayahay sa pagkatulog, si Jesus wala matulog. Ang iyang balaanong mga pangamuyo, nagasaka ngadto sa iyang amahan gikan sa bukid sa mga olibo, aron ang iyang mga disipulo mahilikay gikan sa daotang mga impluwensya nga ilang masugatan matag adlaw sa kalibutan, ug nga ang iyang kaugalingong kalag unta malig-on ug maandam alang sa mga katungdanan ug mga pagsulay sa umaabot nga adlaw. Sa tibuok gabii, samtang ang iyang mga sumusunod na nga tulog, ang ilang Dios nung magtutudlo nag-ampo. Ang yamog ug ang katugnaw sa kagabhion nahulog sa iyang ulo nga miduko sa pag-ampo. Ang iyang panig-ingnan gibilin alang sa iyang mga sumusunod. Gipili niya ang kahilom sa kagabhion kung asa walay makabalda. Si Jesus makaayo sa mga masakiton ug makabanhaw sa mga patay. Siya sa iyang kaugalingon usa ka tinubdan sa panalangin ug kalig-on. Siya misugo bisan sa mga unos ug sila mituman kaniya. Siya walay buling sa pagkadunot, usa ka estranghero sa sala, apan siya nag-ampo. Ug kana kanunay uban sa kusog nga paghilak ug mga luha. Nag-ampo siya alang sa iyang mga disipulo ug alang sa iyang kaugalingon. Sa ingon nagpaila sa iyang kaugalingon sa atong mga panginahanglan, sa atong mga kahuyang ug sa atong mga kapakyasan nga komon kaayo sa katawhan. Siya usa ka kusgan nga tighangyo, wala magbaton sa mga pagbati sa atong tawhanon, nahulog nga mga kinaiya, apan gilibutan sa sama nga mga kaluyahon, gitintal sa tanan nga mga bahin sama kanato. Si Jesus milahutay sa kasakit nga nagkinahanglan og tabang ug suporta gikan sa iyang amahan. Si Kristo ang atong ehemplo. Ang mga ministro ba ni Kristo gitintal ug gihampak pag-ayo ni Satanas? Mauusab siya nga wala makaila sa sala. Midangop siya sa iyang amahan niining mga takna sa kalisdanan. Siya mianhi sa yuta aron siya makahatag og paagi diin kita makakita og grasya ug kusog sa pagtabang sa matag panahon sa panginahanglan, pinaagi sa pagsunod sa iyang ehemplo sa kanunay kinasing-kasing nga pag-ampo.